amiga, amigo. Nagpanit kog sayote. Humana. Pag ako magtorta kog sayote unya kadlawon, ako lang gibuhat rundaan mga amiga, amigo. Ako kurkuron. Ako ning tortangon mga amiga, amigo. Amigo. Ginagko lang, iturtahon naman eh. Kod tamas kinhawa. Mga amiga, amigo, kod. Man mga amiga, amigo ang kumpuran pag maapil ang kumpud ang kamot. Oni siya mga amiga, napit ako matapos-tapos. Tortang repolyo. O sayote de sayop gid mga amiga. Na siya mga amiga, asa naman yung video mga amiga. Unya nang sumpay sa kadlawon ani mga amiga. Tapos na mga amiga. Sayon ra kayo. Lutoon ko ni unyang kadlawon. Okay. Balik ra ko unyang kadlawon mga amiga, amigo. Okay mga amiga, amigo. Good morning. Mauday ni sayote nga akong kod gabi mga amiga, amigo. Magluto na ko. Butangan siya ni na po og kuan. Ang katunga butangan na po og crispy fry. Tunga butangan ako itlog. Yeah. Moros siya mga amiga, amigo. Pero mo inom sa kong kape mga amiga, amigo. Kay murag lami pa may katubo. Balik mga amiga, amigo. Tugnaw man. Inom sa kong mga amiga, amigo. Magbutang na kong itlog mga amiga, amigo. Alisod mga way magpupupot sa cellphone mga amiga. Ano rin siya mga amiga. Butangan sana ako sili. Sili naman. Magic sarap mga amiga.
Maglukluk sa kuog ahos mga amiga. Isago na lang nila po ang ahos mga amiga. Ayan. Pinabay na lang to siya mga amiga. Ngayon ang sao. Magpabukal na po mantika mga amiga ko. Kalisod mga amiga Ayan po pot. Ichiri. Inom sa tagapi mga amiga.
Butangan din na ako siya kamatis mga amiga, amigo. Ako tortang sayote. Mga amigo, loto ng akong tortang sayote. Pero palpak mga amigo, nabungkag paghaon ako. Nay. Pero okay ra mga amigo, kay sakto ra ang timpla. Wala dili para lami siya mga amigo. Lami siya mga amiga. Tortang sayote. Nabungkag pag habwa na ko taon. Sige na mga amigo.